Ang simbahang Katoliko nahisugamak sa daghang mga krisis. Apan bisan kung mahimong mo resulta kini sa pagkabuak-buak sa simbahan, ang krisis nagdausab og daghang mga kahigayunan. Kahigayunan alang sa mga sakop sa simbahan aron nga makapamalandong kung unsa gayud kalig-on ang ilang pagsalig sa misyon sa simbahan. Ang krisis higayon usab aron ang tanang sakop sa simbahan mamahimong sensitibo sa panginahanglan sa uban. Gani ang krisis kung kini pagaisipon nga oportunidad makapagawas sa mga labing nindot nga kinaiya sa tao. Sama sa pagkamatinabangon, subay sa ehemplo ni Kristo, kinsa nagpaduol sa mga tao nga gisalikway na sa katilingban. Get up and walk. Dini sa Pilipinas, dako ang hagit sa mga sakop sa simbahan nga makikiusa sa mga tao nga labing alaot sa katilingban. Katong way mga gahom, mga gidaog-daog nga biktima sa inustisya, mga masakiton nga wa ikagasto alang sa serbisyo medikal, mga gipanggutom, mga inosente nga naa magtingkagol sa bilangguan tungod kay wa ikabayad og abogado, mga libod suroy ug uban pa. Ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines kung CBCP sa usa ka pastoral statement nga giuluhan og conquering evil with good nag-auhag sa mga sakop sa simbahan sa pagrespeto sa tanang klase sa tao. Matod sa CBCP, gikinahanglang tahoron ang dignidad sa matag usa ka nato tungod kay mao kini ang sugo sa pagkakristyano. Pipila ka semana human gilusad ni Presidente Rodrigo Duterte ang war on drugs sa gobyerno pinagi sa Operation Toktok Hangyo kung Tukhang. Tatlong drug den na napasok ng QCPD. Gilusad usab dinhi sa Archdiocese of Cebu ang programang Surrender to God kung sugod sa buwan sa Agosto 2016. Ang sugod usa ka programa nga nagtabang sa mga drug addicts aron nga maundang na sa ilang bisyo ug mapaduol ngadto sa Ginoo. Aron pinaagi niini, malikayan nila ang pagbalik sa maong bisyo. Pinanguluhan ni Fe Barino, founder sa Surrender to God Foundation ug kasamtangan nga chairperson sa Archdiocesan Commission on the Laity uban sa mga sakop sa Love of God community, gilusad ang sugod sa Love of God Center sa Yati, Liloan. Bisan sa kabalaka o kakuyaw nga ilang gibati, dihang gisugda nila ang maong programa, mipatigbabaw ang dakong pagtuo nga ang pagtabang sa mga drug addicts na isamara sa gibuhat ni Kristo sa pagtabang sa mga sanlahon nga gikahadlukan o gisalikway sa tanan. Sama usab kini ni adtong mga bakol, mga buta o mga giyawaan nga gitabangan ni Kristo nga makalingkawa sa ilang lisod nga kahimtang. Inabagan og mga eksperto nga dunay hustong pagtuon kalabot sa drug addiction, mga volunteers gikan sa nagkalalaing charismatic communities ang nihatag sa ilang oras o mga kaalam sa maong programa. Sa pagkaron, dul-ana sa 2,000 ka mga drug addict nga naasud og gawas sa prisuhan ang natabangan sa sugod. Usa na niini si William, usa ka kanhi drug addict nga nahimong lay minister na karon. Ang kinabuhi sa usad ay ka drug addict kana bitang ang tinuod buhaton nga sayop ug ang sayop pod naningkamot mi nga buhaton namon tinuod pero ganahan mi nay maglagot namo kay para na mi kalingawan bitaw niabot jud sa punto nga nagyagaw akong pamilya gani sa pagkamatay sa akong mama ug papa wa nito akong luha wa jud ko sakiti wa jud luha ni agas gani gibinuangan pan ako ang ilang mga limos gipalit pan ako og bisyo. Gawa siyang pagka-lay minister, pagkakaron ang kanihabal-habal driver nga kaniadto o lipon sa illegal nga drogas, usa na kakasaligan nga empleyado sa usa ka dakong construction company. Ya naade ko'y parinti nga diha sa Love of God nga si Dennis, gidad-an ko niya og 5 ka kilo nga bugas, nya canned goods, 2 ka plastic idagi dito sa balay. So nakaingon ko nga napadyo'y tao ba? Napagiday tao nga ni tanaw na ko nga. Gusto magbago ba? Pag-apil ako sa sugod. Pagpirmiro pa lang adlaw. Nakaingon dyan kung anong nisod man ko dire. Iya dyan kong giluwas. Niabot ang punto nga gihikap ko niya. So di na naminod akong lawas nga wako kasabot. Pagkaugma, wako kasabot sa kong kaugalingon nga. Sayo kay ko ni bangon. Naligo ko. Dadto siya kong sintir.
Pag-abot ako dito nako, hinahinay, nakita na ko ang Ginoo nga. Naagi day Ginoo. Nya karon na ning kamot sa ko nga, makailan ako siya. Ako gid siyang mailhan. Sumala sa pagtuon, matag usa ka drug addict nga matabangan, dunay labing menos tulo usab kasakop sa iyang pamilya nga natabangan. Buot sabton, nga bisan kung usa lang ka drug addict ang matabangan, ang maong Kristohanong buhat makatampo na sa kinabuhi sa mas daghan pang mga tao, ug usab sa kalinaw nga masinati sa atong katilingban. Ang simbahang Katoliko maisip sa mga drug addict nga naisama ra natong tanan. Adunay kahuyangan ug makasasala. Dili angayang patyon, apan angayang tabangan nga mag-usab. I surrender all. I surrender all. I surrender all.